Mga igsoon, daghang sa mga milagro ni Jesus nga gihimo, ana ang bagang katawhan ug anaa diha sa publiko. Usahay taliwala sa kadaghan sa mga tao, usahay nanlakaw ug ang mga tao nagdutanay. Pero sa atong ebanghelyo karon, gusto ni Jesus ug dugang panahon diha sa pag-inusara. Sa atong kasinatian, kita pwede gihapon, pwede hikapon ni Jesus taliwala sa daghang mga tao. Gisuportahan sa uban ug nagmaya uban kanila nga nakasaksi nakakita sa maong hitabo. Adunay panahon usab nga gusto niya nga kita maiyaha o gusto niya nga siya ana usab kanato. Nakinahanglan kita nining paghimamatay uban kang Kristo ang mahitabo diha sa sekreto ug layo sa mga tao. Gigamit niya kining maong panahon aron ablihan ang atong mga unahuna ug mga kasing-kasing aron maayo ang atong pagdawat sa iyahang gugma. Ang mga dalunggan ug baba sa tao naabli diha sa mga sugo ni Jesus. Unsa man kaha sa atong kinabuhi nga kinahanglan ablihan. Adunay daghang mga paagi nga masara ang atong kalag. Pinaagi sa kasuko ug kasakitan nga diin nikumpayot kita. Ang uban sa ilang kakulang sa pagsalig sa Ginoo nga nagpabiling kitang nasamok ug dili mupasaylo sa usa ka relasyon. Kung atong mabati nga kulang sa kalinaw sa atong kahiladman, dili kita gusto nga marisolba nga kitara. Dili kita mawad-an sa kadasig kung dili kita perpekto. Kita nanginahanglan diha sa atubangan ni Kristo kung kinsa kita ug ato siyang pasudlon sa area sa atong kinabuhi nga sarado. Kita nakinahanglan og dugang pagsalig sa pag-let-go ug pag-imbita kaniya nga mosulod. So unsa may mga hagit para kanato mga igsoon? Una, nga mosalig kita sa probidensya sa Ginoo. Ikaduha, nga kita mutuo nga ang iyang kabubuton para kanato sa kanunay mas maayo pa sa tuwa. Ug mao kana ning Santos nga Misa, mag-ampo kita, mangayo kita sa dugang grasya, sa pag-surrender, sa pag-abli sa itong kasing-kasing ug kalag, aron tibuok kitang magmasinugtanon kaniya. Hinaot ito. May palihog para sa katalingbanong pag-ampo.